Mga kapuso, naanda na nato nga sa matag Semana Santa, dugukon gayod ang lalawigan sa Siquijor. Apan karong buntaga atong sayran kung unsa ang mga kabag-uhan sa mga kalihukan didto alang sa ilang tinuig nga kapistahan. Nahimo ng kabahin sa mga taga-isla sa Siquijor ang pagpanambal gamit ang mga herbal nga makita sa mong lugar. Gumikan sa buhi nga tradisyon sa pagpanambal, gisaulog nila ang Healing Festival matag buwan sa Abril. Karong tuiga, ginganlan nila ang ilang kapistahan og Pahiuli Festival. Busa, sayranta ang mga highlight sa maong kalihukan, kauban ang Siquijor Tourism Officer karong buntaga. Mga kapuso, let's all welcome Engineer Cle Paglinawan, Siquijor Tourism Officer. Mayong buntag, Engineer Paglinawan, ug welcome din sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag sa tanan, mga kapuso. Daghan kayong salamat sa inyong pag-imbitar ka namo aron amo sad nga ma-promote ang atong isla sa Siquijor. Engineer, una sa tanan, congratulations sa inyong Pahiuli Festival 2023. Kumusta, sir, ang maong fiesta? Unsay mga highlights sa maong kapistahan? Ang atong fiesta, no, upat ka adlaw man ang atong gihimo. Nagsugod ta ni itong Miyerkules Santo ug nahuman kini itong Black Saturday. So daghan ang mga activities, especially ang atong Santos nga misa, naatay tabo pahiuli or fair pahiuli. And then, natay mga pasundayag, natay mga exhibitors, no, ang atong mga artists, ang atong mga local products, ang atong mga organically grown agri-products also atong gi-feature dito. And then, ang ato usab nga mga mananambal especially, kasi ila man gyud kini nga okasyon sa atong mga mananambal sa Siquijor. So, diha sila sa atong Healing Festival. Engineer, may notice nga inyong giusab ang pangalan sa inyong kapistahan. Unsay katuyuan ninyo ni ini, sir? Actually, kadaghanan sa mga festival, aduna man gud siya ngalan nga dialect, no? Yes. Nya ang amo is Just Healing Festival. So amo nga na agree karong tuiga nga amo gid siya butangan og ngalan nga Siquijor gyud ang iyang original, no? Pahiuli, meaning ibalik or iuli, i-restore ang ato nga mga original nga state, no? So mabalik ang atong state of health, no? Pinaagi sa atong pagpanambal sa Siquijor. And it's a nice name, sir. Haom jud kaayo sa inyong fiesta. How did you come up with this name, sir? Nganong Pahiuli ang gipili ninyo? Ang pahiuli manggod, apil na siya sa atong mga kahoy diri sa Siquijor, especially gigamit din na siya sa atong mga mananambal, no? Bisan asa kung naa sila'y magpatambal dito nga medyo dili maayo ang ilang paminaw, so ila silang paimnon sa dahon sa pahiuli nga ihulom sa tubig aron sila maulian, mabalik ang ilang kabaskog sa panglawas o mawala ang spell, no? Especially kung adunay mga daotan nga espiritu nga nitakboy sa iyang panglawas. Wow, very interesting gayo din sa inyong Healing Island sa Siquijor. Busa, sir, mga mustami sa inyong turismo engineer din sa Siquijor. Ilabi na karon nga wala naman jud kaayo ang mga travel restrictions. Pagkakaroon, nibalik na gyud, no, ang dati nga kasadya sa isla. So bisan asa ka mopunta, ang atong mga accommodations, no, puno. And then ang atong mga restaurants puno sad sa atong mga turista. So nabalik na gyud ang industriya. So daghan kayong salamat nga nibalik na ta sa normal. So daghan na sad ang makapahimulos niini, especially ang atong mga local tourism stakeholders. Ug engineer, as you mentioned, balik sa normal na ang inyong operations din sa turismo. Unsa pay buot ninyong palambuon sa tourism industry ninyo din sa Siquijor? Actually sa atong pahiuli karon nga festival, atong gihimo ang Huning Pahiuli Music Composition Contest, no? So ato kining gihimo kay aron maaduna kami soundtrack na nga gamiton namo pohon sa sunod tuig ug sa maabot nga katuigan kay among ihimuon nga naatay Pahiuli Ritual Dance Festival matag Sabado, no? After sa Friday, naapatay highlight sa Saturday nga Pahiuli Music Ritual Dance Festival.
Wow, there's more to see and more to hear gayud din sa Siquijor Island. Busa, sir, please invite all our kapuso nga bisitahon ang inyong manindot kaayo, inyong tahom kaayo nga lalawigan sa Siquijor. In behalf sa among Governor, Governor Jake Vincent Villa, Vice Governor Maylin Quezon, ug sa among Congressman Jicoy Villa, sa tanan amo kamo nga imbitar no nga moanhi mo bisita sa isla sa Siquijor and i-experience ug unsa ang katahom sa among probinsya ug ang katahom usab sa among mga katawhan, especially ang hospitality sa mga tawo sa Siquijor, dili gyud siya ikakumpara. So daghan kay diri pud ang mga attraction nga inyo nga makit-an ug ma-experience. And we look forward, sir, nga mabisita ang inyong lalawigan sa Siquijor. Daghang salamat kaayo, Engineer Cle. Daghang kay salamat, Ma'am Cecil.